Mga kapuso, Biz Talk Time na. Kauban si Attorney Resi Rizada. Resi! Daghang salamat, Argel. What a great morning, mga kapuso. Best of time na sab. Makauban nato ang kapuso actress and singer, Manilyn Reynes. Maayong buntag, Miss Manilyn, and welcome sa At Home with GMA Regional TV. Kumusta ka na and how's everything in your life at home? Hello, may buntag kaninyong tanan. Good morning. Okay mi dinhi sa bay tanan. Salamat kaayo and I hope okay sad mong tanan din ha asa ang mga naminaw og natan-aw nato ron. Dagan kaayong salamat. Og ano pa day? Belated happy birthday, di ba? Wow! Thank you. Thank you. Kumusta imuhang celebration sa inyong balay habang naka-quarantine man? Okay ra, as always, simple raman yun ang among celebration kada year, no? We cannot deny that parang everything goes so well in your life, family life, married life, pati ang imuhang career. And we are very sure nga daghan kaayo mga young stars who look up to you for advice. Siguro when they ask you how to succeed when it comes to the career, unsa usually ang imuhang gina-advise, Miss Manilyn? Salamat sa nga tanan. Una nagpasalamat sa sa umbana nga naagi din na all the time. Every time I give an advice, I would say nga para nako, di ba kay dili man gud ta pareho tanan, others may have their own opinion, di ba na ay uban nga lahi sad ang ilang views ingon na. So whenever I am asked to give an advice, I'd say for me para nako ingon ani. So kung sa career, para nako kinahanglan ginikit sa tanan nga aspect sa imong kinabuhi, no? I think sa imong career, sa imong married life, sa imong family, no? Kinahanglan sigurong ma-practice para nako ha. Kinahanglan sad makatunan ang talking, ang listening, ang understanding, ang believing, ang trust ug ang respect. Na sa tanan na nga aspeto siguro. Kay ang usa man gud ka tawo lahi baya ta sa usab-usa, no so kung unsa ka, just be yourself, and it is only when you are being yourself will you find out na ang kaning tawhana di ay love ka for who you are, for what you are. Dili ka kinahanglang maba-influence sa uban to be someone nga dili ikaw. You are not like that, that's not you. Nganong kinahanglan man nga mag-usab pa ka para nila. No, you do something for yourself para sa kaugalingon mo. And kitang tanan work in progress baya ta na atay areas for improvement pa kinahanglan. So let us not be scared no nga na ay mga bag-o. Ang change bitaw dili na kinahanglan nga mahulga ka sa change. It should not scare you. Diba? Maka-adapt man jud ta. Ang change maayo na para nato, diba? So kinahanglan dili ikaw ang usbon, ikaw mo usab para kanimo, para sa imong kaugalingon, para sa imong kaayuhan. Ayaw og kauwaw nga mangutana if there's something you need to learn. Would you believe sa akong age karon og sa pila na ko ka-year sa business, 38 na this year. Wow. I still ask, no, moingon gihapon ko sa akong director nga, direct, unsa man imong gusto dinhi, kanang unsay level sa ingon ana, ang intensity, ingon ani, kinahanglan manggod, you don't think like you know it all, because you don't. Yeah. And it is always fun to learn. Mura baya ka going to school, basta going to work ka. Yeah. Continuous learning kumbaga ang journey no as an actor and an actress. Ug unsa na lang Miss Manilyn ang imuhang mensahe alang sa atong mga kapuso sa tibuok Mindanao, hilabi na kato nagpadayon gid magsuporta kanimo sa Pepito Manaloto, ang tunay na kwento, and of course rerun karon ang Meant to Be. Yes. Daghan kaayong salamat kaninyong tanan sa suporta ninyo ug sa inyong pagmahal nako. Since nagsugod ko sa showbiz hangtod karon, daghan kaayong salamat ninyo og salamat sad ka ninyong tanan sa pagtan-aw pirmi sa Pepito Manaloto. Yes, sa pagkakaron rerun usa ta hasta ang Meant to Be, no? Pero soon basta okay na tang tanan og safe na tang tanan, mag-tape na mi para naa namon makita ang bag-o. And before we give you a
great day this morning. Ito muna, Miss Manny, gusto ko namin mas makilala pa through our game of firsts. Wow! And first question. Kung maalala mo lang, oo. First audition, ano yon? Hala, naitin ko pong pa man to. Siguro mga 75 or 75. 76, oo, para sa Wiwi Jamboree. Singing contest na siya sa Cebu. Yes, okay. I started singing at the age of 3 months. So, first na nako nga audition sa Wiwi Jamboree. Ay, eto. First thing naman na ginagawa mo pag gising sa umaga. Pray. I pray first before anything. First ka-love team. Jano Gibbs. Ay, first gift that you received nung birthday mo, yung kamakailan lang na birthday mo. Last April, ang gihatag nila nako kay di man pwede mo gawas. So, nag-pick sila flowers sa among garden and then they gave me flowers. Oh, so sweet. Thank you very much, Ms. Manilyn, for being with us this morning. Salamat gud kaayo for your time. Salamat sad kaayo ninyong tanan. Amping mo din ha. Thank you. Thank you. Ubay-ubay sa mga tuwang nakatunan kay Kapusong Manilyn, sama na lamang sa iyahang giingon na kinahanglan nato sa tanang aspeto sa atong kinabuhi to always listen, to understand, and to respect. And there's always a room for improvement, mga kapuso. Tutok lang diri sa Best Talk, mobalik pa ang At Home with GMA Regional TV. Kini ang At Home with GMA Regional TV.